Nganong kitang mga Katoliko mga bro, dili man makaingon nga luwas na. Ang atong tubag, tungod kay wa pa man ta hukmi sa Dios. Si San Pablo sa unang Korinto 4:4 ningon siya, "Tin-aw kayo akong hunahuna apan wa ni magpasabot nga wala ako'y sala. Ang Dios ray maghukom nato, nako." So, dili ta makaingon nga luwas na kay wa pa man ta hukmi sa Dios. Ikaduha, ang mga naluwas na suma sa Hebreano 12:22-23, mga hingpit na, dili na makasala. So, ang mga naluwas na, dili na makasala. Ikaduha, ang mga naluwas na, nakakita na sa Dios naong ug naong, suma sa Revelation 21:4. Ilang na nakita si Kristo face to face. Kanya nakakita na dayta sa naong si Ginoo face to face. Nga moingon mata nga naluwas na. Ikatulo, ang mga naluwas na, dili na mga matay. Wala na'y kagulanan, wala na'y kasakit, mga utang, suliran, wala na. Gihanaw na ni Kristo. Pahira na sa atong Ginoo ang atong mga luha kung kita anaa na sa kahimpitan sa kaluwasan. Mao kana ang gipadayag ni San Juan sa iyang pinadayag o Revelation 21:4. Nga ang mga naluwas na, wala na'y kagulanan. So mao kana ang rason nganong dili kita makaingon nga luwas na, tungod kay wala pa kita makadawat niining kahimpitan nga gisgutan sa Biblia o gitudlo sa Dios pinaagi sa simbahan. So mao nay rason mga isuon.